Ang matag balita nga inyong makita sa telebisyon, mukilab lang. Mao nga kinahanglan tutukan at ngan. Kay kung malinga ka, humana. Apan ang proseso sa paghagpat sa matag balita, dugay. Gikan pa lang sa gawas, salaon kini sa mga taong naa sa luyo sa kamera. Risgo, kuyaw, perming gaapasog oras. Ug ang final cut, 60 seconds lang ang dagan sa matag istorya. Ingon niini kakuti ang pagmugda og balita. Gihaguan sa NTV CCTN News Organization. Alang kaninyo, kay kamo mo'y numero 1.